Okay. Ngabot na sila sa lubaw. Ano? Oo, patungan niya. Nasa niya lagi. Hindi, pinakuli. Ya? Lindot. Asa dapat? So, ako dyan man, ako ba? Bumawa yung iba, ako dyan man. Daghang kahoy. Dili na magluto, no? Ini ada dari dapat kan kuan begitu karena kita mau teng bagyo. Layo po no. At pila ka oras? Dako aja no. Oh, alas 2 pa. Nanda ko na na pe, gamay mo na. Ang tubig ba yung makapasumpay no? Ano na puntod ginagawa na ng ano? Lagamburag di ta ka ko ano og di maswito ba? Indot siyang ron. Ito butangan tog disweto lang og. Uway mo tuod di do ka tuod. Paglisod man. At nakuan po tagamasin sa una tulong lakbo. Tagamasin tok bunga tugal dito na bodo si tenga rin sila. Wisiti lagi kan, ito lang kare. May guna ulit. Hali-hali. Indot siya ba? Iya ro gitu awa di lebih ini ada nawar no. Pero ingat di polo kita lagi kita. Ayos biya daw ko ana. Oh, okay. Mago importante nga kuan.
Love,